Oh, sa gustong mag-defensor katoliko. Ang mga defensor katoliko, kung mahimo, dili na matulog, kay magsige na lagbasa. Ilabi na kung ang gibasa o ang gi-research, kay interesting na kaayo ang mga informations nga nalatid. Daghan ng mga butang murag mo santo po sa tungunahuna nga kinahanglan tukion. Muna nga daghan kaayong mga butang nga kinahanglang basahon: history, geography, grammar, philosophy, theology, ug uban pa nga mga field of knowledges nga kinahanglan makatunan. Sa hinungdan nga ang simbahang katoliko manggod, kining tanang nga mga knowledge nga na-acquire niining maong gitawag og simbahana, nasakop na niya ang tanan katulad akong yung philosophy, theology, history, geography ug uban pa. Kay mas dali man gud masabtan ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kung nasayod ta sa background, sa iyang background, sa iyang history, sa iyang mga event kaniadto, ilabi na kung mag-declare og mga pagtulunan. For example, kung ato ang estudyuhan ang deklarasyon sa simbahang Katolika concerning ng the two natures of Christ nga gideklara ni adtong 325 AD sa panahon sa Council of Nicaea or First Council of Nicaea, kinahanglan daghang tan-awon nga mga puntos o mga background sa kasaysayan nganong gideklara, unsay rason nganong gideklara, asa man nakuha sa promotor sa erehiya nga mao si Arius ang iyahang knowledge, ang iyahang opinion or ang iyahang theology concerning sa usa lang ka tawag ining nature ni Kristo, usa lang siya ka created being, sumala pa ni Arius. So kung dili nato na siya masabtan o di nato na siya makuha ang background ni ana through sa history, so ang mahitabo ni ana di kita makasabot nganong gideklara na sa simbahang Katolika. Unya di pud ta makasabot nganong nahitabo ng maong mga butang nga gideklara kanang mga terminong gipanggamit sa declaration. Di ta makasabot kung wala ta nakabalo or nahibaw sa history sa mga termino nga gipanggamit sa simbahang Katoliko. Kinsa ang nagpropose ana nga mga terms, unya nganong kana ang gigamit nga mga termino ug unsay mga panghitabo at the time. Sa muna ang mga defensor Katoliko, kung gusto jud kang mamanalipod sa pagtuong Katolika, kinahanglan magpasunog tag kilay. Buti pasabot basa diri, basa didto. Di lang kay usa ka libro ang basahon, kung dili daghang mga libro ang basahon kay para mas makasabot pa ta sa background sa maong gitawag og mga information na kinahanglan nato mahibawan. Kay syempre ang atong itudlo information man nya dili pud pwede nga manudlo tag information nga dili haom sa mga facts o sa mga ebidensya. So mo na hinungdan nga kung mahimo kang defensor, nagyud kay dedikasyon sa kaugalingon nga maghimo ni ining maong mga butanga. Gawas nga atong gihatag ang atong panahon, magahin usab kita og mga amount aron makapalit kita ni ining mga materialis aron mamahimo natong reference sa atong pagtuon.